Sa makausapa kaninyong tanan, maadjong hapon. O once again, our visitors, welcome. Welcome to Balilihan. Aron mahatagan po nato ato mga bisita o background sa ato ang parokya. Kining parokya sa Balilihan, our dear visitors, is already an old parish. This was established in the year 1829. Karaan na ni. So karong year 2029, we will be celebrating our bicentennial, our 200th year. So ang sunod nga parish priest, kamo nga mga balilinhon kita, sunod nga parish priest, mangandam taniini para sa atong 200-year celebration this coming 2029. The mother parish of this town is Baclayon. Anak ning Balilihan sa lungsod sa Baclayon. Nga mo po'y oldest parish in the island of Bohol. Unya, ang patrona ni ining maong lungsod, Nuestra Señora del Carmen, or Our Lady of Mount Carmel. Ano mga katsila, kaya di man ka-pronounce og L ang tumoy, maunang Birhen del Carmen. But in English, Our Lady of Mount Carmel. This is the only parish in Bohol dedicated to Our Lady of Mount Carmel. Mao nga, daghang mga Carmelites, manganhi, anigid sila mo anhi sa Balilihan. Unya, this is the second church. Ang unang simbahan dito somewhere across the highway. Gisunog to sa mga Amerikano in the year 1900. Tungod kay ang Balilihan miapil sa gitawag og anti-American nga insurrection. Of course, sa atong loyalty o patriotism, usa ang Balilihan nga nailhan kadto nga miapil sa Spanish o kanang Philippine-American War. So gisunog ang karaang simbahan nato didto tabok na marker din ha. Unya kining maong simbahan na tukod ni in the year 1900 during the American period. Ug mao ni typical nga architecture atong 1900 neo-classic architecture. Karaan ning simbahan na buhos ni waya mo ni halublak gahi. Unya kining atong painting gi-paint ni sa usa ka famous nga Cebuano painter si Ray Francia atong 1928. Mao nga tungod aning painting nato nga wa mautro, wa nato hilabti, gi-declare ang atong simbahan nga usa ka heritage church sa Republic of the Philippines as an important cultural property. So mao ni atong simbahan sa sulod, dili ta pwede basta-basta makahimog renovation. Kay this is a declared heritage church. Mananghid pataani sa National Museum, mananghid pataani sa gobyerno, og naatay mga utruhon, labi na gyud ang disenyo og ang pintura. So this is Balilihan, and this is the parish of Our Lady of Mount Carmel. Sa Ebanghelyo karon, mga igsuon, gihatagan kitag nindot kaayo nga pamalandong sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Ebanghelyo karon naghisgot sa in English gitawag kini the parable of the vine and the branches. Sambingay sa punuan, sa paras o sa mga sanga. Nainindot nga pulong nga diin gibalik-balik sa atong Ginoong Hesukristo, labi na sa Ebanghelyo ni San Juan. Kini magud si San Juan, one of the four evangelists. Ang style ni San Juan magsuwat sa iyang Ebanghelyo is kinagitawag concentric circles. Sigig tuyok-tuyok. Ang iyang main point, iyang isigi og balik-balik. Unique po ni si San Juan Evangelista. Unsa may clue nato nga mao na emphasis sa iyang pagsuwat kung iyang balik-balikon ang pulong. Sa Ebanghelyo karon, naayo sa kapulong nga kawalo gibalik-balik og suwat ni San Juan, unsa man ni kining pagpabilin. Kabantay mo, sige balik-balik. Remain in me. Pabilin kamo, kay kung magpabilin kamo kanako,
dili ka mo mamatay, di ka mo malaya, ang di magpabilin, malaya hangtod nga kinidauban, o malawos, o ibalibag. Unsa may naa sa pagpabilin? Usahay, di man taganahan magpabilin. Di ba? O magpista ta, unsa gamay na ta atong sudan, unsa nay atong mga bisita nga di mo uli, dugay mo uli maglagot bitaw ta. Kita mo'y moingon og sana mang orasa ron, ag last trip mabijaan na mo. Okay. Mahadlok ta og mukaon o pog utro. Di man tanang magpabilin nga makalipay, di ba? Kanang atong helper usahay nga baldita, badlungon, di masugo. Kung nagasigir ang Facebook, di ka panglaba, ato man ang putbolon. Kaya akan sita. Nga matigpabilin pa man kadiha, nga di man ka makahatag sa kikinahanglang serbisyo nato. O naay pananglitan ay opisyal diha, opisyal ba sa lungsod, sa probinsya, o sa baryo, o niya, para nato di na siya angayan, kay mauni di ta kontento sa iyang agi, di ta kontento sa iyang performance, masama itong buhaton, di ba di naman nato butarag utro? Kaya di nataganahan nga magpabilin siya. Usahay, o di mo muangay sa inyong mga pari, di mo muangay kay istrikto, di maduol, o di ba, di mo report o maayo sa finances, inyong petisyonan. Ya? Suwat mo sa obispo, kuhaan si padapan niya, kaya wa may muangay. Di mo ganahan nga magpabilin. Pero nga nung ingon man nga itong Ginoong Hesukristo nga pabilin, samay naa sa pagpabilin. Nga ingon Ginoo, pabilin kamo aron mahingpit ang inyong kalipay. Pabilin kamo kay ako ra bay punuan. Og di mo magpabilin naho, mga sangara mo. Kung di mo magpabilin, mga laos mo. Malaya. Sabot ba mong malaos? Sa may pormag malaos, di na nitigamit na to. Sa may pormag dahon nga malaos mo, kiyos. Lindot no? Malaos, mo kiyos, mo hiyos. O sa pa may lain? Mo, kaging. Kanang nalaos kay mo kaging mana. Di na presko, di na lunhaw. Sa ato pa dayong mobiya tas Ginoo, mga laos di ay ta. Iyon ta Ginoo nga malaya mo o di mo pabilin sa punuan. Balik ta, unsa man daya ang gitawag og pagpabilin, ug unsa man ni ka mahinungdanon sa atong kinabuhi. Duha ka butang nga pamalando nga mabaw nato karon sa ebanghelyo inig pauli nato. Primero, mga igsuon, ang pagpabilin nagpadayag og pag-unong. Remaining, the act of remaining is a test of the genuineness and authenticity of one's love and fidelity. Ang mga tao nga magpabilin, maura na yung mga tao nga tinuod nga nahigugma. Tinuod na. Ang mga tao nga muunong nimo, mo ni mga tao nga tinuod nga nahigugma nimo. Kanang kasigig, I love you nimo, I love you nimo sa Facebook, I love you nimo sa Messenger, sigig palupad og mga smiley diha o mga heart, di pa na tinuod nga nahigugma. Sukda sa nauna. Because to say I love you is one thing, to prove that it is true is another. Sa June nakaaso isultig, I love you ron. Kinadalian ra na. Pero ang sukdanan, hingpit nga sukdanan kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo or sa imong minahal sa kinabuhi when you choose to remain. Mo bitaw daghamang mo duol og pare. Yung Father, unsaon naman ni hambana, unsaon naman ni hambana nga irresponsable. Di mo remit og sweldo, di mo tugag pili tinuod nga kita, dugay pa jud mo uli, kadlaw na mo uli kay atong barkada, way kalibutan giunsa na pagpadagan ni ahumpa among panimay. Usa man ni Pader, angay na jud ni lamian na jong bijaan. Di ko mutambag ana nga bijain na.
Bahalag mamartir ka. Ang itambag ang nakasagaran mo yung kung agwantahan na, pabilin lang, mamatay ra lagi na. Mamatay ra lagi na. Maagwantaha, pabilin na, mo mamatay ra lagi na. Pero adyo po tunguha kay makasaha man ta. Ang pagpabilin, nagpadayag na og pag-unong. Mo bitaw nga makadasig, kanang mga tiguang bitaw magtiazon, nga manimba, or mutigom og porok, or mangmerkado nga gakudzo gihapon. Kanang mga tiguang bitaw nga jukog na, kanang hapit na mohawok ng ilang naong anang kanal. Naa gihapon. Tapos si Manang Bridget o si Manong, inimbahon ni sila kaayo, nga tapad gihapon. Pero kintiguang nakadistansya na gamay, no? Hindi na mag-abot ng bukton. Piskay tanawon ng mga tiguang nga magkuzog nga naa sila gihapon. Bisag usahay atong lihok, di na makadimao. Kaya timailhan nagpagpabilin. Kamo, kita gani magpari nga tiguang na unsa ganahan pa mumisa, ganahan pa muhilog, angay mong malipay. Kaya timailhan na og pagpabilin. Madre na si sister o gikag nabunturan, no, sister? Kita mo madre nga tiguang, di pamputiguang sister. Kita mo madre nga magkaanam o katiguang, mga madre nga tiguang, o nagabilo gihapon, timailhan na simbolo nagpagpabilin. Mao nga, ayaw mo pagbagutbot o pari nga magmisa, tiguang. Ito po sa katedral, magyaw-yaw na mga tao o tiguang ang magmisa. Kaya di po magkadimao lagi. Dahil pari, bito gamisa tiguang, unsa, pag humag-intransong, yun pare, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo, tubagtagmaan usab kanimo, ingon nagpare, tapos na ang misa, nakuman nagmisa, wapa ganit nagakumpisa. Tinuod na pa ni nahitabo. Wapa ganit nagakumpisa, nakuman nagmisa. Pero mga butang kini nga nagpahinomdom nato, unsa ang gitawag og pagpabilin. Kamo mga minso, mga pila na mo katiguban na nigaipon, 50, 40. Sige pa ba mo og hapuhap sa inyong asawa or bana magabi eh? Kasabot mo og hapuhap? Sa may hapuhap? Sa may hapuhap? Ha? Kanang hikap nga, di makasapot. Mo na hapuhap ka ng gentle touch. Iyan na itong mga tiguang sa una, makaadlawon, maghapuhap na sila. Dili god laway nga hapuhap. Kana bitaw imong abaga, ihapuhap sa imong bana, ikaw pong asawa, ihapuhap po na imong kamot sa likod sa imong bana. Importante ng hapuhap. Hikap, sense of touch, gentle touch. Dili ng hikap nga dang laparo. Hikap sa mag-imong swildo. Dili na timailhan o pag-unong. Importante ng sense of touch. Labi na kitang mga Pilipino. Kaya kita mga Pilipino, nailhan nga touch personalities. Maling karon, peligro mo pong manghikap, kay makiha naman ta. Pero kamo mga minso, manghikap mo sa isang bana o asawa, di man mo ikiha. Gawas o manghikap kag minor, manghikap kag estudyante nga minor di edad, lahi mailhan mapuna imong tuyo og malisyoso bagdi. Pero kamo mga minyo, importante ang hapuhap, makagaan nagdughan. Daghang mga sakit nga dili maadjog tablitas. Daghang mga sakit nga di maadjog og injeksyon, sa itambaw hapuhap. Sa ipadaso na inyong paghapuhap. Sa kamo mga tiguang hapuhap. Unya gentle, kanang gitawag sa sa katsila o karinyo. Kinahalang ipabilin ang inyong pagkakarinyoso o karinyosa. Usahay maminjo na tagay di naman ta mawa man atong karinyo. Mabitaw no, gi-post man nina sa Facebook. Kini ko nung inagdahan, mailhan ko no ang intimacy sa magtiayon o sa manag relasyon sa inagdahan. Kanang mo agda ba pangaon? Kay nanguyab pa ka, lami man na kayo mo agda. Mayo man mga unta. Char ka aso, no? Uyab pa man. Pero uyab na, lami gihapon, kay uyab pagod. Ang uyab na, may
kauna. Kauna love, kauna honey, kauna part, kauna sa tawag ninyo uban, kauna. Pero minjo na, kaya mo usang pag-agdag minjo, moingon ng asawa si Jambanag, panghiling, dihag imo kay wan hubit-bita ng kaldero. Di ba? Diferensya. But pabilin. Kay ang magpabilin, maunay itimailhan o pag-unong. Ikaduha o katapusan. Ang pagpabilin, nagpadayag o paglahutay. Kanaramang mo pabilin, maoy makalahuta, maoy hinglahutay. Mo'y mo agwanta ba? Parehagod, kaming pari, ug mapari patanan ng manod seminaryo, sobra ning pare. Sobra. Pero kami, pagsunod na mo sa seminaryo, 30 city gumi kabuok. Napilara maming naordinahan, 8 after 11 years. Nga naman, daghang mga bright, daghang mga maayo, daghang mga gwapo, daghang mga maayog abilidad, ang kuwang kay di kaagwanta, di kalahutay. Importante sa kinabuhi ning lahutay. Og daghang ka kwarta di na paigo, og bright ka summa cum laude ka di na paigo. Kinahanglang na kay diskarte sa kinabuhi, lahutay. Unya kanang magpabilin, maura man ni makalahutay. Kanang mga dali manibat sa mga kalisdanan, mauna hiyog himbiya sa punuan, himbiya sa tinuod nga punuan sa paras. Ako hingagi man po kog decide nga mogawa seminaryo for 2 reasons. Pag seminarista na ho, ako may kinamagwangan, upat may kaigsuon. Di man gusto si nanay o tatay nga magpari ko. Kay ako may kinamagwangan, kinapobrihan ko may kaadyo, na predictorian, kita po ko pag-graduate, kay feeling, kita po tang kamao. O niya, di po ko scholarship, kita sa UB, sa Divine, sa BIT. Di man so kasabot si nanay, tatay, nga no, musod kong seminaryo, nga di unuran tohong certificate of scholarship. O niya, ako kinamagwangan o kinamagwangan, kaya ba ikaw may unang maningkamot nga maka-eskwela, aron makagasto kag manghod. O niya, pagkahibaw ni nanay, nga 11 katuig seminaryo, hilak ahong nanay. Kaya wa ko no ko'y hunahuna o ginikanan. Di, crisis po ko, kay di abo po'y kinamagwangan onza. Pero gusto man so kong magpare. So, pag si kaniya ng theology, naman may exposure, kay tawag man na clinical pastoral education sa CPA. CPA nga na ka nang mag-hospital, 3 months matingal ito. Na nakaamiga man po kong intern, nga nursing. Na guwapa sa Sibodok. Na amiga may ato sa una ihatod ganito na sa pantalan sa taga Leyte man to naminjo na si grupo dron. Hilak-hilak po kumatubang sa kokalyong iniglarga bitaw kay inig aso na anang barko. Hilak-hilak po ko kay kanan lagi hingangay ta. Unsa matay di man jud mahimo dai kay si inig kini bitaw nay moangay ta pag-adyo. Lahi man kay mura man kag lubat-lubatan. Mamahaw ko seminaryo malunes nang di-off na mo ja. Buwad makasagaran seminaryo ka ng goodbye head. Iniktan-aw ni mo sa buwad kay mura magnaong sa imong giangayan. Kunya say tanan hasta libro mano mo ni isang naong di man mawa. Yung matay di sa magsilbi og di undangon. Kay di mako katuon nga mahadlok na mo gamay ang grado kay kada mahadlok po kag di ka maunor. Kaya mo ang kinahanglan gid mo agwanta. Ingananin ang kinabuhi. Ang pagpabilin, nagpadayag og duha ka butang, pag-unong o paglahutay. Imo na ingon si Kristo, pabilin mo nako. Kay di mo magpabilin, mga laos mo. So kita nga nanimba karon, pabilin. Adjog bija sa Ginoo. Kita nga usahay daghag reklamo sa atong parokya, sa atong relihiyon, daghag tampuhon, daghag bayronon, usahay na napoy Santa Cruzan, pabilin ra mo, malangit lagi mo. Kamu nga usahay, daghag alali sa magtiayon, daghag away, pabilin mo diha. Pabilin mo. Ayog buwag sa Dios. Ayog buwag sa inyong mga commitment sa kinabuhi. Kay mo buwag mo, mga laos ta. Kung nasa may hitabog malaos ta, sa giingon, pamuniton taog dauban. Muna ay personal na kong realization. Katong hapit ako mugawas nga di na ako magpari o sa kamanarbaho ko. Sa'y nakapugong na akong magpabilin.
Ikaduhang rason, gawas atong dahing angay ko, kastag naong sa buwad, pariha, isang naong. Kanamuuli ko sa Antikira, daghang mga tiguang mutagbo na ho, nagikan kong Cebu. Doy, kumusta? Hapit na dyan ka mapare. Sus, mag-ampo dyan ko sa Ginoo nga, di ko mamatay, doy. Nga makita dyan ko di mo magsutana. Nga mahadlok mo kung di mamatay. So, saan man yung mga tiguang nga, o di ko mapare, so di ni mga matay. Igo po ba human ko koordinahan, nangamatay silang tanan. So, pabilin dyan ta. Amen.